Usa ka one-stop shop ang gibutang sa kagamhanan sa Mactan Air Base alang sa dali nga pag-process sa mga hinabang gikan sa gawasan nasod. Wala usay tax nga gipatong sa mga donations gikan sa uban nga mga nasod nga padayon nga nangabot dinhi sa Subo. Juliet Hainar, Sugin Limi. Tanan nga mga donations gikan sa gawasan nasod giprocess sa usa ka hiniusang buhatan sa kagamhanan nga modawat og kargamento sa hinabang. Padayon nga nangabot ang mga relief goods gikan sa nagkalain-laing nasod alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Matod sa Armed Forces of the Philippines Central Command, mukabat na sa dulan 4 million pounds o 1.8 million kilos nga relief goods ang ilang na-release alang sa mga biktima. Day 1 siguro maabot na more or less 4 million pounds na. Kung ipin mo ang foreign weapon ang sa mga kuan pa lang inter-island sa Cebu sa mga Pilipinong relief goods yung mga nasa mga trip. So daghan na jud kayo papilabot na itong mga Samtang padayon sab nga midagsa sa nasud ang mga foreign volunteers nga motabang alang sa relief operation sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Sama sa grupo sa Royal Australian Navy Defense, kinsa mo istar dinhi sa nasud-sud sa 5 ka semana. Part of the Australian government's assisting package for the Philippines to try and provide as much aid as possible and assist the Philippines in any way we can. Gipatin-aw sad ni Guevara nga wala nila gihunong ang pagpasakay sa publiko o giprioritize nila ang massive relief mission. Nakita na to katong Human 30 na ning Lakaw gikan sa Swedish Air Force. Kung kato siya may dala siyang murag South African doctors as per Swedish representative and about 10.5 ton of equipment and medical supplies. Aron sa madali ang pag-release sa mga relief goods gikan sa laing nasud, gipahiluna usa ka one-stop shop ang Bureau of Customs nga gilangkuban sa Department of Health, Department of Foreign Affairs, Department of Finance ug Office of the Civil Defense. Ang one-stop shop mao'y responsable sa pag-process alang sa immediate release sa mga donated goods. Walay tax na gipatong sa mga donations alang sa mga biktima sa bagyo. Juliet Hainar, News 5. Kapitolyo nakareserba na og mga sakong bugas gikan sa National Food Authority aron mapadayon ang ilang pag-apod-apod hinabang sa amihanang bahin sa Subo. Isunod sab sa Kapitolyo ang pagtabang sa pagtukod og balik niadtong mga nawad-an og panimay. King Perez, Sugin Limi. Ipaibaw sa Provincial Social Welfare and Development Office kung PSWDO nga napadadaan na og hinabang sa probinsya ang tanang mga lungsod sa amihanang bahin sa Sugbo nga nagrabihan sa bagyo. Kapin sa 162,000 ka mga food packs ang nahatag sa mga apektadong pamilya gikan sa 14 ka mga local government units. Gibana-bana sa mambuhatan nga nasa kapin 120,000 ka mga pamilya ang apektado sa bagyo. Apan matod sa PSWDO nga mahunong ang pagpanghatag og relief goods kung mahurot na ang supply ini. 632 na lang ka mga sako ang nahabilin silang supply sa bugas. Apan dili kini angay nga ikabalaka kay padayon ng pag-abot sa mga hinabang gikan sa laing nasod, mga pribadong individual ug mga pundok. Usa ka satellite station sabang ibutang sa matag lungsod aron mahapsay ang pag-apod-apod sa mga hinabang. Wherein tanan nga donors moagi dito, and for the province also to identify together with the local government units nga kanang unsa may assistance inyo ihatag. So based on the recommendations sa province, kanang sila ang LGU na mo inyon nga okay pwede na ihatag ditong dapita. Naniguro usab ang gobernador sa pagpareserba og 5,000 ka sako sa bugas gikan sa NFA. Matod pa ni Governor Junjun Davide, dili pa matino kung kanus-a matapos ang pagpanghatag og relief goods gikan sa Kapitolyo. Very soon after the typhoon, sige na tagpadala relief goods. Kung problema lagi di yun matod, madaghang ng lugar na wag yun na maabita. Isunod usab sa Kapitolyo ang rehabilitation kon paghatag og hinabang sa pagtukod og balik ni atong nawad-an og panimay. Apan gitun-an pa nila ang pamaagi sa paghatag og construction materials. Nisaad sabang Sebeco 2 sa gobernador nga mabalik ang kuryente sa norte sud sa usa ka buwan. Apan gibana-bana moabot og 3 ka buwan nga magpaabot ang mga lumulupyo sa Bantayan Island, usa pa mabalik ang ilang kuryente. Let us not rely entirely sa gobyerno kay the government can only do so much. No? Limited to the resources nato. So
King Perez, News 5. Lokal nga kagamhanan sa mga dakbayan o kalungsuran sa habagatang bahin sa Sugbo mihatod sa ilang mga hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa mga dapit sa amihanang bahin sa probinsya. Ray Pasaporte, Sugin Lini. Nag-abot kagabi ng kadlawon din sa dakbayan sa Naga kining mga truck na dunay kargang relief goods. Di pa nag-iya kini sa mga nagkalaing-laing kalungsuran sa bagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Ilaning ihatod sa 15 ka mga lungsod sa aminang bahin sa lalawigan sa Sugbo na grabing naigo sa bagyong Yolanda. Sa yusab nga ng mata ang mga mayor sa Naga, Mualbual, Aluginsan, Alcoy, Uslog ug Hinatilan aron pamuluhan ang maong operasyon. Kami magsigim sa aming istorya-istorya nga amigo na to nga mga mayor nya kami guhan sa nato pod sa norte nya ako naandan man gyud namo nga mohinabang kanang naay mga kon sa Bohol ni hatag tag 1 million diresad amo ni among gi nag-allocate ni 1.2 million para karon. So mo ni ron ang atong buhat nya ningon sa ning ubang mayor nga boss amo na la idungan sa imo sad amo na nagdungan na lang sad mi. Lakip na ilang tagaan ang upat ka lungsod sa isla sa Camotes ug ang tulo ka mga lungsod sa Bantayan Island. 2-3-4 ang pattern sa ilang hinabang. But kasabot ini na ang matag food packs dunay 2 ka kilong bugas, 2 ka batong water, 3 ka lata sa sardinas ug 4 ka noodles. Average of 1,404 packs, food packs, no? Kada lungsod, mga 15 ka LGU sa norte ang atong abuton karong adlaw. Siguro na sa among kwinta-kwinta mga more or less 5 million pesos. Taas ay mga apparels, yun ay mga health kits. Kini sa mga munisipyo sa syudad sa Naga o sa Karka o ang sa kong mga katawhan. Sa South Road Properties, naglumbay ang truck ni karga paingon sa norte. Wainon sila gisita sa sitong, humanakahatag sila daan o abiso sa Cebu City Government. Ray Pasaporte, News 5. Gipadayag ni Cebu City Mayor Michael Rama nga way hunong karon ng ilang pagtuno ug hinabang sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Nasayran nga unang mituno ug hinabang city government sa mga dapit sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Rama nga gawa sa hinabang pinansyal, ilasab nga gihatagan og hinabang ang pipila ka mga tunghaan nga naapektuhan sa bagyo. Gipahibaw sab ni Rama nga mulaga siya paingon sa Tacloban City karong gabi. Tuyo sa mayor nga makatulong sab sila og mga panginahanglanon sa mga biktima sa dakbayan. Giban na balang mukabat na sa 12 milyones na ang kantidad sa hinabang pinansyal nga nahatag sa Cebu City Government gikan sa Northern Cebu ngadto sa Eastern Visayas. Overall, 12 million na, which included dito sa kaning Panay and Rojas, as well as part sa Leyte. As God would want us to do it, and we will have to pray and appeal to the heart of many, so that it will not only be Cebu City doing it, so it will be collectively being done by the spirit of charity and generosity. Bisan pa man sa nahitabong panagbangi tali sa China ug Pilipinas nahitungod sa inulugay sa Spratleys Island ug Scarborough Shoal, lakip na sab ang nahitabong hostage-taking crisis sa Luneta niadtong tuig 2010, andam gihapon ng Chinese government na mutabang sa Pilipinas ilabi na sa naapektuhan sa bagyong Yolanda. Julie Tainar, Sugin Lini. Kagabi iniabot ang Economic and Commercial Counselor sa China nga si Wu Zhengfeng kauban ang pipila ka mga Chinese volunteers. Lungwan sa Great Wall Airlines 747 plane, dala nila ang 1,300 tents nga ilang i-donate alang sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Lakip sab nga ilang gidala mao ang mga habol. Need to put aside the disputes. Now the main focus is to how to help those people who need help, because some of them were injured, some of them lost their homes. We will need to work closely with the international community to give assistance to people, to the typhoon victims. Pasado alas 12 sa udto kaganiha, niabot ang China Southern Cargo dala ang laing 1,300 ka mga tents. Can give shelter to a family around
6 to 10. You know, there are two specific, two kinds. One can give shelter for a family of 6 people, and the bigger one can, it's just like small house, can give shelter to 10 people. Formal nga gi-turn over ni Councilor Wu ngadto sa Department of Social Welfare and Development ang ilang dala nga mga tabang. Matod sa DSWD nga ilang ipangapod-apod ang mga tent sa Northern Cebu ug Eastern Visayas. Ang tent, ang priority na mo katong totally damaged nga balay nga way kasilungan, temporarily i-install ang tent. O partially po. Dugang nihabagat nga dunay himuon nga mapping ug ilang i-validate kung kinsa gyud katong angay hatagan sa mga tents. Nay mapping and then sunod kato nang i-validate na. Once validated na nagsiksikan, naghuhod sila sa isang gamay tent, provided yun na mo sila per family ang tent. Gawa sa mga hinabang in kind, doon na sa cash donation ang gihatag ang Chinese government. Julie Tainor, News 5. Nangabot kagabi ang grupo sa mga French national dala ang ilang hinabang alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Gingong 40 kanila mga sakop sa militar samtang ang 20 niini sakop sa fire department. Gitawag ang ilang grupo nga French Civil Protection Team din makig-alayon sila sa lokal nga kagamhanan aron motabang sa himong clearing operations. Bisitahon nila ang amihan ng bahin sa lalawigan sa Subo nga nakinahanglan og tabang. Gawa sa mga relief goods, mupahigayon sa og medical mission ang maong grupo. So we basically work for supplier organization, and we will work with NGO. We have a doctor with us, and we are able to assist population for first aid.